Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulid sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maing buntag Pinoy, adlaw karong Martes, pitsa 9 sa buwan sa Disyembre tuig 2025. Sagan sa akong partner nga si Attorney John Destacamento, kanyang alagad sa kahanginan Malu, Inocando, Tabar. Uban niyo hintod sa alas 9 karong buntagas ng programang Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Dito maglangan ato dayong dawaton atong latest weather update. Gikan sa Pag-asa Mactan, Miss Janina Marte, good morning. Good morning, ma'am. O sa itong mga suking ti paminaw matong latest weather update. As of 3 a.m. today, ang sentro aning low pressure area o kining si TC Wilma sa una kay nanadinha sa may 390 kilometers west of Puerto Princesa City, Palawan. Sa laing bahin kining shear line ang padayon nakapektar dinha sa may siglakang bahin sa northern ug central Luzon o kining northeast monsoon naman ang nagpasulay sa nabling bahin sa northern ug central Luzon. O para naman sa atong weather condition dinhi sa Kabisayaan, padayon gihapon kita makasinati aning generally fair weather nga nalay chance sa mga patak-patak nga pagulan, pagpanugdog kilat tungod aning mga localized thunderstorm. Wapod kitay active na gale warning dinhi sa Visayas. Mao makasinati gyapon kitag hinay ngadto na sa kasarangan na pagros sa hangin na magumikan sa amihanan langan ngadto na sa amihanan. Di entong kadagatan magpabiling malinawon ngadto na sa kasarangan ng mga pagbalon. Dinhi sa Sugbo atong kadagatan kay muhunas karong alas 8:35 sa buntag ug motaog kini unya sa alas 3:03 sa hapon. Temperatura nato magduha kini sa 26 ngadto sa 32 degrees centigrado ug atong harang adlaw kay mosalop unya alas 5:23 sa hapon. Philippine Standard Time alas 8:10 na. Ug matong latest weather update gikan diri sa buhatan sa DST Pag-asa Mactan kini si Janina Marte mayong puntag ug daghang salamat. Miss Janina? Yes, ma'am. Hi, good morning, ma'am. Wa ba tayo nasigpatan nga lain nga possible weather disturbance in the coming week? Aside aning low pressure area itong ginamonitor, ma'am, kay wala na kita'y ginamonitor pa na possible for the next 2 weeks, ma'am. Okay, so for the rest of the week, okay man ang atong panahon, no? Yes, ma'am. Okay, good to know. Thank you, Miss Janina. May buntag ninyong tanan Why? din sa Pag-asa Mactan. Why sa pa yan, ma'am, may yung butag usab. Daghang salamat, Miss Janina Marte, gikan din ha sa Pag-asa Mactan alang sa ato ang latest weather update. Karon arita sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, seaweed production in Central Visayas plummets to 90%. Sa super balita sa Sunstar, duha ka driver gidunggab sa diskuhan. Sa The Freeman, gaps in MCWD records according to COA involving billions of pesos. Sa Banat News, sa The Freeman, giabis og buwang duha kritikal atol sa rambol sa pista. Sa Philippine Daily Inquirer, case buildup continues versus senators in infrastructure mess. Sa Philippine Star, malversation and plunder raps, Ide versus Bong Revilla. Sa Manila Bulletin, Marcos urges reforms with truth and humility. Ug sa Tempo, tragedy in Pulilan. Retired police captain dies in hospital blaze, 17 rescued. Magato front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa mong pagbalik among ipadangat kininyo atong mga balita
ug makauban na gyud nako ang akong partner nga si Attorney John Destacamento. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Field Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Field Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Field Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.fieldproductsnegros.net or our Facebook page, Field Products Dumaguete. Subscribe now. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ug karon sa ato ang mga balita, partner. Nagunas to mga balita karong buntaga, unom ka panimalay or unom ka pamilya akan sa mga panimalay totally damaged sa bagyong Tino, nagpabilin gihapon sa evacuation site sa barangay Umapad, Mandawi. Samtang bahin sa dalan sa barangay, padayon pang gibaha. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Unom na lang ang pamilya nga nagpabilin sa evacuation site sa gym sa barangay Umapad sa syudad sa Mandawi. Sila ang biktima sa bagyong Tino sa barangay nga na totally damage ang panimay. Moabot na sa kapinbuan ang ilang pagpuyo sa evacuation center. Hinuon matod nila nga gikatakda na ang ilang pagbalhin sa Tent City sa bahin sa barangay Mantuyong. Matod pa sa barangay nga base na sa City Social Welfare and Services. So na naman sila gihatag na mong adlaw. Karon dapat nta ilang ihatag nga adlaw niya holiday maron. Ya dili pa man pwede daw ugma daw kuno. So ni okay ra sad mi ba sig ugma pon makabalhin na mi. Ilang taon na lang yun. Wag mi choice kay. Matod ni Kapitan Grab Cortez nga naendorso na nila ang mga pangan sa pamilya sa CSWS sa pagbisita sa CCTN 47 sa lokasyon kaganinang udto. Wala pay natukod nga Tent City. Hinuon adunay bakante nga modular housing unit sa pasilong sa Paradise. Sa laing bahin, gibaha gihapon ang bahin sa C. Batelier Street sa Barangay Umapad. Matod ni Kapitan Reb Cortez nga problema na ang barado nga drainage sa wala pa ang pag-igo ni bagyong Tino ni atong Nobyembre ug nasamutan pa sa bagyo. Problema ka na diha kay both side mga private property na abuno naman gud. Mao na gina siya tungod pag-abuno. So na mohubas dayon na. Karon dili na tungod kay latok na ang kanal.
kinahanglan na gisuyop. Matod ni Cortez nga nihangyo na siya sa syudad sa pagdiklag sa drainage sa lugar. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Samtang tawhanong katungod sa matag usa dili angayang kalimtan taliwala sa managlahing katalagmang giatubang. Suportado sa Commission on Human Rights 7 ang investigasyon kabahin sa flood palpak nga mga flood control projects. Kasiguran ni hatod ni Gian Navarro. Getagan og dakong bilis sa Commission on Human Rights 7 ang katungod sa tanan. Ilabi na katong mga apektado sa nangaging mga katalagman. Gimugatan ni Regional Director Attorney Arvin Udron nga dili hayan kalimtan ang tawhanong katungod dungan sa pagbangon sa mga biktima sa linog ug bagyo. Nimpag sa ulog sa National Human Rights Consciousness Week, giila sa CHR7 ang katungod sa mga biktima sa pagpadayag sa ilang katungod, ingon man ang ilahang nga dungog. Apil nini ang pagpangayo og hustisya human sa nangapalpak ang mga flood control projects nga maoy nakaingon sa lapad nga pagbaha sa miaging buwan. Maong suportado sa CHR7 ang nagpadayong investigasyon bahin sa maong anumalusong proyekto aron pang silutan ang mga nalambigit niini. We are asking other sectors to recognize our rights. In the same way, we are also obliged to respect the rights of other persons. That is why this is called everyday essential. Usang CHR7 sa mga nagbantay sa nangagi mga protesta aron pag-abag ngadto sa mga nisalmot nini. Sa kasamtangan walay mga natalang human rights violations human sa maong kalihukan. If it results from a man-made act because of negligence, because of intentional act or whatever, so we demand corresponding responsibility from the accountable persons. Samtang daghang mga kalihukan ang giandam sa CHR7 alang ning kasaulugan sa National Human Rights Consciousness Week. Apil nini ang gipaygayong Regional Human Rights Debates Cup diin magtigi ang mga tinun-an sa senior high ug college students. Gikalipay sa CHR7 ang aktibong pagsalmot sa mga batan-on aron pagtuki sa mga isyong may labot na ang tawhanong katungod. So nakita nato sa mga kabatan-una nato their interest to discuss issues related to human rights. Ian Navarro, CCTN News. Sa laing bahin, Department of Labor and Employment 7 muhimog special job fair sa mga dapit nga apektado sa linog ug bagyo. Kabahin kini sa pagsaulog sa ika-92 nga anibersaryo sa maong ahensya. Si Gian Navarro mubalik sa report. Mupaygay ng Department of Labor and Employment 7 ug Special Jobs Fair sa Dakbayan sa Bogo karong Disyembre 11. Dili mo menos sa 20 ka mga employers ang niabag aron matabangan nga makabaton og trabaho kadto mga apektado sa kusog nga linog. Kabahin kini sa gimong lakang sa Dule 7 isipag sa ulog sa ika-92 nilang anibersaryo sa mambuatan. Gibutyag ni Regional Director Attorney Roy Bonafé nga mismong ang Bogo City Government ang nakig-alayon kanila aron mahitabo kini. So 20 pa lang ni but we're expecting mudaghan pa kay gipaninguha nato ang manufacturing ang even BPO ato pong silang giagni nga moapil dito sa atong job fair karong December 11. Magpadayon hinuon ang espesyal nga job fair ngadto sa ubang mga local government units nga apektado sab sa linog ug bagyo. Ilabi na nga daghan ang nanginahanglan og trabaho dungan sa ilang pagbangon. Nihangyo pod ang atong mga local government units dito nga kung makapahigayon tag job fair alang sa mga katawhan nato dito nga nawad-an og trabaho ug katupong gusto po makakita another opportunity. Nitong Sabado, gipaagi sa Nationwide Jobs Fair ang pagsaulog sa anibersaryo sa Dole diin libuan ka mga bakanting trabaho ang gitanyag ngadto sa libuan usab nga nangita niini. Kadaghanan sa mga bakanting trabaho nagagikan sa service sector o business process outsourcing kon BPO companies. Samtang yatagan nila og pasidungog niya ng panahona ang truck driver nga si Francis Anthony Narbasa kinsang ni-rescue sa mga nabahaan ato sa bagyong Tino niadtong Nobyembre sa Liloan. Isip pagsaludo og pagpasalamat tungod sa bayaniyong buhat, nakadawat si Narvasa og plake gikan sa Dole 7 og 10,000 pesos nga financial assistance gikan sa Regional Tripartite and Industrial Peace Council. Haypaw siya nga kamatayo na ang naghuwat unta pero sa iyang malumo ang kasing-kasing o sa iyang sakripisyo nabuhat niya ang tumong ug tuyo sa usa ka ligdong nga tawo. Ian Navarro, CCTN News.
Sa laing balita, 12 anyos nga batang lalaki patay samtang naligo og dagat sa Angasil Port sa dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Biyernes. Matod sa inahan nga naslide ang iyang anak ug napantok ang ulo niini nga maoy hinungdan sa hinanali niyang kamatayon. Ang kasayuran niadtod ni Crystal Joy Felerca. Patay ang usa ka batang lalaki samtang naligo kini sa may Angasil Port sa Barangay Mactan, Lapu-Lapu City pasado alauna sa hapon niadtong Disyembre 5. Ang biktima mao si Ray Girongay Alegre, 12 anyos, usa ka tinun-an sa grade 3 ug taga-suong Barangay Mactan. Matod sa inahan niini nga si Elvira Girongay, 30 anyos, nga kinamagwangan niyang anak si Ray sa 8 niya ka mga anak. Mahinumduman nga ni anang adlaw, suspendido ang face-to-face classes tungod sa Tropical Depression Wilma. Apan sa wa pang hitabo, usa ka semana na diay nga nilakaw sa ilang panimay si Ray ug matod sa inahan nga kuyog lang niini ang iyang mga barkada. Aduna kini mga kaila sa Angasil Port tungod kay didto sila maninda. Sa pakighinabi niya sa mga kauban ni Ray nga naligo, na-slide ang iyang 12 anyos nga anak ug napantok ang ulo. Nagduwa sila man nagambak-ambak. Nya mao to siya nga pag-ambak niya na-slide ko no ang kanang akong anak. Nya pag-slide sa akong anak, napantok daw ang ulo o nabanda ang likod. Nya ni ana ang bata nga nangayo ko no siya tabang nga tabangi ko kay kanang sakit siguro. Nya ningon raman ko no ang iyang mga kauban nga gagmay nga kanang naglaylay ra daw akong anak. So wala nila dayon giduol. Sa dihang namatikdan sa iyang mga kauban nga wa na mo responde si Ray, nanawag na sila og rescue. Nadala pa sa tambalanan ang 12 anyos apan nakabsan gyud kini og kinabuhi. Pasado alas 2 sa hapon nitong Biyernes, aduna nalay nagpahibaw kay Elvira kabahin sa nahitabo sa iyang anak ug didto na siya ni apa sa tambalanan. Kumbinsido hinuon si Elvira nga disgrasya ang nahitabo sa iyang anak ug way nagbinuang niini. Wa pa niya makuha ang death certificate sa iyang anak apan base sa iyang nasabtan sa dihang nahinabi niya ang doktor nga nagatiman sa iyang anak, matud niyang posible gyud nga napantok ang ulo niini. Gani gitambagan pa siya sa doktor nga ipahikap ang ulo sa iyang anak aron nga dili siya magduda. Ultimo ang doktor ni ingon gid nako nga kanang ipahikap ang ulo niya kay basin ko no magduda ko nga basig gitukmod gibunalan or unsa ba diha. Nya ani-ana ko nga sige dok, ako lang i-check ang bata. Tinuod jud ma'am nga naay bukol o kanang naa siya murag lagom sa nga diri niya ug sa ihang diri hawak. Dugang pa niya nga nitabang ang City Social Welfare and Development Office aron sa pagpahiluna sa patayng lawas sa iyang anak, apan nanawagan siya og tabang tungod kay nanginahanglan usab sila og tabang pinansyal. Crystal Joy Felerca, CCTN News. Sa atong katapusang balita, duha ka panimalay sa managlahing lugar sa syudad sa Naga, gironda sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA 7 ug kapulisan sa Dakbayan. Usa sa nadakpan senior citizen samtang ang usa sa mga target nakaikyas. Mga detalye sa report ni Arnold Bustamante. Duha ka managlaing panimalay og lugar sa Dakbayan sa Naga ang gironda sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency sa pakigalayon sa Naga City Police Station alas 7:23 ug alas 7:32 sa Buntag kagahapon. Pinasikat sa search warrant ng kilawatan sa korte. Ang labing uwahing gironda ang panimay sa Purok Sagay, Sitio Kalubihan sa Barangay Tuyan sa siyudad sa Naga nga resulta sa pagkasikop silang target. Ang nadakpan giilan ni PDEA 7 Director Joel Plaza nga si alias Jojo, 60 anyos nga residente raw sa mga lugar. Nakuha sa mga operatiba sa sunod sa panimalay ang 7 ka mga pakete sa gituang shabu nga motimbang sa 100.2 grams nga doon estimated average market value nga 681,360 pesos o ka strips sa tinfoil nga doon residue sa gituang shabu o sa ka cellular phone. Sa inini, laing team sa PDEA 7 ug mga sakop sa kapulisan nilusob usab sa laing na nila nga target nga naisyuhan usab og search warrant sa korte dito sa Purok Sentro 2 sa Barangay Langtad sa siyudad sa Naga. Ang target sa operation nga si alias Makmak ang nakaiskapo human makamatikod sa presensya sa PDEA 7 ug mga pulis sa dapita. Bisan pa man ini, nakakuha sila sa sulod sa balay sa suspitsado ug tulo ka dagkong putos
plato sa gituwang shabu nga motimbang sa 80 gramos gadunay balor nga 544,000 pesos. Ang mga nakuhang ebidensya giduso kini sa PDEA 7 Regional Office Laboratory alang sa himuon nga chemical analysis. Mato ni Lia Alcantara, Information Officer sa PDEA 7, ang duha ka mga panimalay nga gironda gipaubos kini sa case build-up sulod sa 3 ka semana human madawat ang impormasyon gikan sa confidential informant. Sa impormasyon nga nasagap, makabaligya ang mga suspitsado og 50 nga tunas sa 100 grams nga shabu matag semana gikan silang supplier. Giandam na ang tukmang kaso batok sa mga suspitsado. Arnold Bustamante, CCTV. Mga itong mga balita nga nahipos ng kaubanan sa CCTN News and Public Affairs Team, mag inyo katong nakita kagahapon sa mga balita sa Sairi 47. Sama ni attorney mo, break lang sa tanong, kay 27 naman. Break lang sa ta-partner niya sa tong pagbalik, paningkamutan na to ang mga pag-isgot-isgot nga ato na mahisgutan. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibu! CEBU, CEBU. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your home. CEBU! CEBU, CEBU. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU! Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik ta sa Hello Cebu, maing buntag Pinoy. Doon ako no'y dako nga isda partner nga masampulan, madakop, madakpan para sa Noche Buena nga tag 500. Ano na isda sa Noche Buena? Ay, unsa di wala pwede Di ba siguro hamon? mag-escabeche. Nana, oh. Ang hamon sa inyo. Oh, kabaw. But, Pero murag uncommon. Pero kung ani ka ng pinaskuhan is mga Pilipino, oh, murag pinaskuhan ni sa dako nga isda. Dako nga isda. Unsa dako physically or dako granggo or unsa man? Ambot lang ko ni Basta kay dako. Basta big fish may be arrested next week ang nagpasiatab na sa daan ni partner si Ombudsman Jesus Crispin Remulla. Could this be the kanang unsa na kanang coming into fruition of the statement of the president nga
may makukulong inigkuan ko no sa di pang Pasko. Naan naman to'y mga nadakpan pero pag check na to sa mga pangan dili lagi dagko nga isda. Sa ato pa bulinaw ra to. Kani siguro to ni Barakuda. Ato pa kato level dilis ra to kani mga maragin kuan ni mga piranha na gyud ni. Di mo sa dagko ang piranha. Sige, Pero sa subutan na piranha. to. Dagko nga isda. Sige. Dago nga isda partner niya gi-characterize pa ni gihulagway ni Rimulya nga low-hanging fruit. Wow. Yeah, there is enough evidence kuno to warrant the indictment and arrest of this big fish. Pero he stopped short at mentioning the name of this person. Although in that same interview, sige balik ang pangani former Senator Ramon Bong Revilla. Sumo na ito nagmaoy-maoy na si Bong Revilla. Ano siya? Please pray for me. Bitaw no katong nag-kuan siya, nag-status day siya. Dili man tamo ko anon. Facebook. Dili man tamang mahusga no kanang sa mga tao pero ako ba kanang ako pangutana usara gyud attorney sa panahon ba nga nangawkaw mo kung tinuod man nga nangawkaw mo nagunahuna ba ka mo sa Ginoo? Wa sa siguro. Kay kung nagunahuna mo sa Ginoo, dili mo manghilabot bisag gamay. I think ba kanang do not let God be a convenience for you nga manangpit lang ta kung kinahanglanon na nato kay wa na naipit na ta di na madag dipin sa kwarta og connection, di ba? Abi namo partner og pwede ra nga mangawkaw niya dayon ikadato na mutabang sa pobre din maghinulsol. Dili uy, dili Dili na mao? Di ba naman gisulti Robin Hood nga kuno ba? the end does not justify the means? Okay. Pero kung kuan lang, pwede ramang good na mo na, di kita madato, di ay, kay ganahan kita magtabang-tabang, magkalisod, mamalit pag-aways, di na to igunsa, pero kanang, sige na lang, kaniya, malversation, plunder, possible before Christmas. So, kanigingan lang naman yun ni attorney, nakakita naman yun ni si Rodel, og kanang inaani art card. What is malversation and plunder? And this is in relation to what? Na kana magong malversation partner, it's a crime against the revised penal code nga ang makakommit raan ng malversation is a public officer or a public official, particularly an accountable officer. When we say accountable officer partner, ikaw gyud ang gitugahan ana nga pundo or kwarta and yet you misappropriated, imo siyang gigasto or gigamit sa lain nga purpose. So that's malversation. So, ang kanisya, I believe, ang giingon manggod ni Rimulya kay malversation kuno, that's the predicate crime to plunder. But the crime kuno jud is plunder niya. Ang gigamit lang nga method or means to commit the plunder is the malversation. Kay pwede man nimo makommit ang plunder through many means. Pwede siya nga na mga predicate crimes. Uy, predicate murag ako nibawaan nga predicate kanina namang sa language attorney. Oy kanang simple predicate you cannot indicate how can you graduate kana mga Di ba? Ako nibawaan ng predicate namang subject og predicate pero kumoingon kag abot nas balaod ba murag kuy, murag bugat-bugat, di na madagkuan. Lahi na ni nga sentence. Pero kaning plunder partner, seryoso ni siya nga kaso ha, kay ang plunder, this is a special law, there's a special law against plunder. Ang paagi sa pag-commit ni mong plunder kay amas ka. Sa mo sa ning amas? Sa Bisaya aning amas kanang mo tigom, mga di man sad ka makaigmangaw kay murag lahi man. Gather kanang gather mo tigom ka at least no? 50 billion 50 million pesos nga ill-gotten wealth nya mo lagi pinaagi atong mga lain-lain nga paagi nga akong giingon like through malversation, through receiving commissions, pinaagi sa fraudulent pagbaligya ani mga government assets, etc. etc. So that is punishable under the anti-plunder law nya. Mao kuno na ang posible nga ilang i-file pero kani partner ba murag kining wa na lang unta sad ni gisulti ni Rimulya considering nga they are still winding up their preliminary investigation kay mura man gud og duna nay prejudging on the part of the ombudsman and although the ombudsman of course kita ang publiko but kanang attorney wouldn't it also be considered prejudging mura mag pageant prejudging if you find enough basis strong enough to warrant the filing of a case, dili ba na siya considered nga prejudging na pod? Nga
That's the kind of prejudging that the ombudsman That we should want. do. Oh, dili ka na It's baba. reduced already in dili ka nang baba. Dili binabaay. Dili baba kay Ha, babaon ka. lain man gud sa partner nga kining mo na ba imo na bitawng giunahan gyud nimo. So naaman ka ani asa man ang papilis, diba? As journalist partner kita File magayon sa daan, resibo. ano ba? File sa. file Unya ng sa. tagaw-taw. Correct. Pero So, kung ni-file siya kung ni-press release siya gahapon niya, mo file siya today, pasok sa banga. ambot ko no kay maybe next week possible. So tan-aw na to. Okay. Next week ko no basta before Christmas lagi ko no. Pang Noche Buena Wow. 500. Wow. Ay, kagamay sa Yeah, 500. Oy, nasa binilyon man ka ang minilyon. limit. Di oy 500 kay kuan ra ba na makaigo na namong mga pobre. Natong mga kabusog timawa. Nasa Andas tagaantang dunya pongging og kanang dugang 500 makatabang-tabang. pero kuan ba kanang pero gamay na kay ng 500 kung itandi isa ka mong giingon oy kanus ka 50 ma-consider million. nga plunder. Punan pa nimog daghan ka buok zero. Correct. So low hanging fruit lagi ko no say pasabutan ning low hanging fruit. Dali makabuot. Kay si Bato diri man ni low hanging fruit si Bato. Unsam na siya Kay kanang nagtago naman siya. far hiding. Far hiding pebble. Kay di man siya fruit. No? Sa low hanging fruit dali ra madughit o dali ra maipo. Dali makuan. Dali siya mapupo tungod sa kasayon sa iyang kaso. Okay. Tungod sa kanang chicken na kayo iyang kaso. Ana siguro and dating. ripe for filing kining. And this one is not even incumbent ha. Wa siya naglingkod karon. Dili. Pero let's not forget sad nga kini si Bong Revilla nag-atubang na nig mga susama nga mga pasangil kani adto on the PDAF, right? PDAF and then just recently si Janet Napoles bag orasad na kanang napatawa na si tawag ano yun, Tagalog maguto ko nakitaan kagahapon nangaot na noon ko. Mura siya kanang gihukman o gisilutan og tibuok kinabuhi nga pagkabilanggo no tungod sad sa PDAF PDAF. gyapon to sa usara to sa mga PDAF niya nga cases nga daghan jud kaayo ang uban nga dismiss kini but this particular PDAF case ni Janet Lim Napoles guilty na pod siya convicted. Well, so, I'd like to see these things happen no kana bang someone bigger kay as you saw from the case of Napoles siya raman ang murag igo si ato nga time ni gawas na betong pangani Joel Villanueva wa man gyapon natandog. Nya ang ila sang giingon kay na-mention man sa wala na mention pero another big fish kung if you may kung of course kani si Zaldico. Kani ni danggit na ni. Si Danggit. Kitong. Kitong. Oh, kay danggit attorney. Di man na big fish ang danggit. Someday kitong ang kitong tuna dako na. So kaning na-mention sad si Zaldico in previous reports. Di ko makiglalis na mo giisda kay taga Medellin ka na daghan dito. Ini mga kuan mga lipte, mga pugapo, big fish. Okay. Ay mo na ilhan kay sa bulinaw. Makadungog ko ng lipte, kiampaw pod kanang Kiampaw ray man na stingray. Wala ganyo. Di din na isda bitaw sakto. Mukhaon mo na kumama na. Mukhaon kanang kuan kanang larang. Larangon. Plus Dennis na mga lipte kana. Lingaw sila na. Big fish. Si resigned si fugitive resigned congressman Zaldico fugitive jud kuno were included as respondents sa DI nining ongoing preliminary investigation karon nga gihimo sa ombudsman. Tan-awon sa dinato kay daghan sa nagpaabot ani sang Zaldico kay gidugay sa diya mo uli nakadungog ra ba kog chika apasol good kung di mo uli nakadungog kog chika nga ni file siya case against an international airline for revealing his travel itinerary. Okay. Mo ba? Yes. So, I found from someone from within the airline ingon sa kunila sipyat sad mo ang tuig kay ngano sa dinyo tong gikuan nga kanang kuan ba nila bound by confidentiality agreement? kay di man na kuan man ka kung mura ba siyang public conveyance ba. So mura bag kanang ang iyang records dito nya imong gipang butiyag, di ba? Pero ang uban sad ba ingon dai bahala ka diha ay kamay ba nimo maningil og kuan mo kay ka na tarong diha sa imong Pilipinas, di ba? Magay ka ni subay sa balaod, pero mao na. It is also within his rights. Kay, gikuan man yun, giyagyag man sa gipang screenshot ang iyang. Ba, yung mga boarding pass. share. Yung flight schedule yun, kaning arasa, yung naaning. Of course, kinsa man sa'yo magbuhat, mga Pinoy, pud kinaglagot ba?
Yeah, and you cannot blame them. Kaya nga no, di man sa kamuuli. So mangita sa medyos nga papaulion ka diri. And then kana, naman tayo giingon partner nga kanang kung ang evidence ko no comes from illegally, well, if the Obtained. evidence is illegally obtained, you cannot present that as evidence O in na, court. katong fruit, no? Oh, Sa fruit of a poisonous tree. Fruit of a poisonous tree kung ang ebidensya nakuha nimo sa dili legal nga pamaagi. So you cannot, inadmissible siya in court. You cannot use that to prove the sa laod sa usa ka tawo. Bisan pagklaro na kaayo nga tungod ato nga ebidensya, sad-an gyud siya, but tungod kay pagkuha nimo dili to legal nga pamaagi. Yeah, but that one partner is contentious na siya kung gikan na siya sa mga private individuals o not gikan sa mga public officers. Kay kung ingon man ka airlines o kani sila mga private individuals Yes. sa mga nag-screenshot. So you cannot invoke the provisions under the Constitution katong fruit of a poisonous tree against a private individual. So still the evidence might still be considered admissible, pero mo na si Saldico ang iyan ang recourse iyang Siya mo kaso. makiha dito. Kaya na lang Bawi. bawi Ako na lang. nadunggan mga $200 plus a million something. Ang bugti. Bawi man sad. Murag ang iyang kuan ba ang value suit. sa iyang, I think civil So na, no? because this is an international airline, Yes. a foreign airline company. Yeah. Okay. Sumoto na ako na dunggan na yung mga nang suspend pod because of course breach man pod da. You cannot also reveal the details of your kanang mga pasahero and ana. Yang lain sad nga pangan nga mituma o kaning kang Senator Cheese Escudero. Kani di na gyud ni isda kay keso naman gyud. Kompleto na Kani Noche pang Buena. Noche Buena ni. Oh, cheese. Oh, pang Noche Buena, cheese. So, ongoing gyapon ang case build up matod ni Ombudsman Rimulya nga sige gyapon tag fact-finding investigation alang ani nila kay gibagi pasa naman ni from the ICI ngadto padong sa ombudsman ang ila kunong alleged nga involvement aning flood control nga scam. So si Rimulya miingon nga case build up, we have to go with the evidence because di lagi gyud sad ta makadali-dali kining abot lang sad kinsan di nagikan nga by Christmas na anay makuan as if sayon kaayong pangitag ebidensya. But if you're a lawyer or anyone involved in the legal processes, murag kanang importante kaayo na ang case build up, ang pag-gather sa enough evidence to merit a conviction. Kay karon na basad partner at the prosecutor level sa una, di ba, probable cause pa man to. Probable cause is probability ra na siya nga basin tuod og it's probable nga he may have committed the crime as charged. But karon dili naman good probable cause ang quantum of dili na probable cause ang kini bitang threshold diha sa prosecutor's office. Although kini kay ombudsman man ni siya. Ombudsman pa man. Ombudsman man ni siya. So actually murag sa diha gyapon prosecutor lang gihapon ang ilang gigamit, but it's not the DOJ gyud nga prosecutor's office. But we're just trying to point out here partner nga usahay sad gabi kay ta makademand, especially kung maybe consume na kay ta sa atong anger, sa ato ang mga kaligot-got, sa atong mga kining kadismaya. It's easy to feel kaning clouded ang judgment, but ang mga kaso man good, we have to understand nga mga kaso kay mag-proceed yun na sila based on evidence. So mo ni case build up, and if wala jud wala tay mahimo ana, but that's also where the problem lies partner. Kay it could be nga kung friend siguro ka sa admin, kung friend mong Rimulya, kung friend mo ni Marcos. Depende na pod. Sige wala mi nakit-an. Lisura sa daan ng kuan oy kanang partial sana ba? Selective hearing and selective. That's the word. But we're not saying though, but that's a possibility kay naaman sa ilaha partner, and case build up lagi. So yun sa may masulti nimo atong balita ni Gia Navarro kaganina nga ang Commission on Human Rights nanawagan og unsa to katubang taliwala sa sana ba? Itaw sa ani nila panawagan. Unsa sa ilang panawagan? Katong niingon sila ba na kanang ipatigbabaw ang katungod sa katawhan kay dili gyud na kuan kanang
Di ba, niingon man to kaganina kay tinuod Kinsa di ang katungod ang gilampurnas diha partner. Ayo ko pangutan, uy, nangutana ra ko sa kuan, uy. Di ba, kay niingon man to siya nga, kuan, bisan, tawhanong katungod sa matag usad, dili ang ayang kalimtan, So kung atong i-apply siya partner sa kaning mga nag-atubang og mga kaso, kinahanglan nato trataron nga doon na gyapon sila tawhanong katungod. Depende Dili siguro nato gurod-gurod. Dili nato guruyon. Pero patabangon lang nato limpyo sa baha kay wa man nato sila gihukman. Pero moingon man sad sila kanang innocent until proven guilty beyond reasonable doubt. Namang gitay korte. Ato nang tumano nato nang subayon di ta mohukom pero na may mga gawas nga mga detalye pero palihog lang tabang lang pod mog limpyo. Sa mga gibahaan. Kay para kuan ba? Patabangon ni maglimpyo dito si Kap. Pero kani lagi mo ni si Revilla possible butlang kung tinuod ni nga nagdunay warrant of arrest against him. Si Cheese case build up. Then arita kang Sandro ug kang Martin probe-eyed. Okay. Ikuan pa kanang posible pa gitunaan pa gitutukan pa ang posibleng pag-imbestigar nilang duha. Unsa may impact ani because Sandro anak sa presidente, si Martin igagaw sa presidente. So sila ning mga tawhan na partner ang atong na-mention last week nga sa report sa PCIJ mao'y nakaangkon sa huge chunk sa mga allocable allocable funds nga supposedly allocable funds nga mao'y gihulagway karon nga bag-ong version sa pork barrel fund sa may mga bagong title. Kani ato kuan man na PDAF. PDAF. Yan na sa laing name. So kanang mao gid na kanang lisilisan lag pangahan. Lisilisan lag sistema. Pero same good og gi-achieve. So kani probe-eyed pa. Asa ato pa ng eyed wala pa gyud kay may na lang kagitanaw kaysa gitabunan. Diba? Karon attorney, mo tanan ko kung pananglitan na madakpan si Bong Revilla, mapasaka ang kaso si Cheese. Okay, pasaka na kaso, di ba? No, kay nag-case build up. Nag-case build up pa. Kung ma-build na yun to, ang gi-build up, pananglitan, madakpan si Bong Revilla, mapasaka ang kaso si Cheese Escudero. Will this be enough nga kalimtan na lang ang pagtanaw sa posibleng investigasyon ni Sandro ug ni Martin? Dili sa taan na partner kay kana siya as I've said bahala na mo diha kung unsa inyo ha basta ang ako alang jud and I stand by my kuan yun my stand ani nga I stand by my stand. Ako sige ako I double stand. Mubarog sad ko sa kong baruganan. Sige, okay. So na pagsulti but I stand akong barugan. Akong barugan yun partner nga kining we should look beyond party lanes. We should look beyond the colors in demanding accountability in the government. Isn't it how, in a perfect world, isn't it how it's supposed to be? And we should aspire to look at it that way, partner. Nga kanang dili lagi ta blind following nga just because ang atong gisuportaan or ang atong gibutaran ni atong election niya lunod patay kita nga suporta is kani nga color, that doesn't mean nga magpakabuta na lang sad ta sa ilahang mga gipambuhat kay di ba kung ikaw pinangga nimo ang Pilipinas kay di ba ang pag-vote is your expression of your love for your country kay nibutar ka kay gusto ka maayo ang mga tawo nga padagan sa imuhang nasod. So kung kana ang imong objective o nganong di man nimo sad pangayuan og kuan kwentada ang kaning mga imong o tanan. It should be applicable to all. Pareha ng mga bisan unsa gud bisan ginagmay nga mga butang kinahanglan kung imong ipatuman para nako gani the moment nga imuhang member of the family or imong kaugalingong partido for that matter dapat gani mo'y unahon mo'y mas istriktohon because you are part of a group that I am affiliated with or you're a part of the group nga ako mo'y nangulo. So mas doble ang imong responsibilidad to set a good example. So mo na siya partner. So kung naay masampulan, well that's just one, that's just two. And this is just about flood control. Daghan pa kaayong mga laing racket diha sa gobyerno, sa ubang ahensya sa gobyerno. I hope tanan, no? Nasugda naman ang BIR. I hope tanan. Ando sa uban pa, LTFRB, LTO, kanang, unsa pa na, even other offices because nabi uban of NFA, kana, bugas, di ba? Kanang mga ingon, customs, samo. Customs, correct. Itong mga top-notcher sa mga unsa ka.
But aside from that, even katong mga mingaw ng mga opisina. Kay murag diha gyud dapita sa mingaw ang mga kuan Yes. white lady. Diba? So, mo na partner nga kining mo demand tag accountability from top to bottom, from bottom to top, and we should not be selective. Dili ta mag cherry pick o dili ta mo dapig kay ang ato ra jung gidapigan diri ang ato ang kaban, ang ato ang kwarta sa ato panudlanan. Yes. So, kana siya partner. Hinaot lang unsad nga ang uban nato nga mga kaigsuonan maka-realize ana kay medyo ang narrative man gud usahay kay masagulan man gud og politika, and that will detract us from Excuse me. the bigger picture or the forest rather than the How about members of the media? members of the media. Naman jud na, di ba, sa atong giingon diri partner in any organization na adyo mga bad eggs. So, kay bawo mi ana na mga sulti nga na mga pagpapreskon, yaday nagpundok man dito dapit sa may CR. Oy, nganong dito man sila dapita nagpundok sa may CR, mao de kay na ako na itunol envelope gikan sa katong sekretary or gikan sa If wala itunol, if ka na lang yung blind followers. Napod? Naday mga inana. I don't Ano know. magpa-media pamantahon ka? Uy, pahawa na yung taon sa media. Uy, kay ikaw lang sa'y makadaot sa reputasyon sa mga taga-media nga nagtinarong. Ang trabaho sa media, nga kanang media neutral. gyud tinuod ha. Nga kanang ang imong gibuhat is delivery of news. Ana ba, reporter ka o di as much as possible you avoid conflict of interest. So di ka pwede mo comment about mga political issues. Kana siya, pwede ka mo you have to set your boundaries, partner, because that's a contentious issue. Kami ana ni Sir Jobert o sa pag-draft ni Sir Jobert sa guidelines sa katong mga mga media practitioners in the Freeman, kay siya man amo ang social media editor sa una, kuan gyud na gi-studyohan gyud maayo, because you cannot say nga after 5 o'clock in the afternoon I'm no longer a journalist. Correct. So you cannot separate your personal social media account from your personality as a member of the media. So kana siya importante kay na what you say, what you project after your official working hours as a journalist might also impair dili lang ang imuhang credibility but also the very institution that you represent. So mo na siya nga careful sa siguro ana, and kining for the public of course magbinantayon ta aning mga ubang inani, but rest assured nga dili tanan nagbuhat ana naapag yung mga tarong sad nga mga journalist nga padayon nga nagserbisyo. Pero kanang sometimes it's heartbreaking to see because usahay mas moabiba pa ang mga tao ug mga dili na neutral nga views that are being posted on social media. Correct. Like kanang mas mo lagi na karon there's a debate about unsa man gyud ang trabaho sa media, pwede na ba maadto sa vlogger, pwede na ba maadto sa content creators, but kana we always saying usahay sad for the content, for the clout ra kaayo, but magbalita bitaw ka og kining kuan bagyo padung or kining mga bagyo or kinsa may mag-cover jud dito partner nga tinud-anay nga mupadagyod og team unya dayon mo kuan yun mo full coverage gyud siya sa kining saktos detalye with verification. It's the legitimate media. So unfortunately social media has clouded the lines, has blurred a lot of lines. Even the act of helping, because before in broadcast attorney kanang public service is a major portion of any programming in radio and TV. Mo betotong na tao to kaniadto mga inaana nga mga programa gani kanang mga tabang-tabang ba. But unfortunately now there are some who use it to strengthen their cloud chasing gihapon. So para nako kanang di man gyud ta katugkad sa kasing-kasing sa tao kung tinuod ba ang pagtabang or ang pagtabang ba mas patigbabaw ba ang pasikat or patagad sa tinuod nga pagtabang. So it's already up to you. Later on you will also know man kung kinsa gyud ang tinuod o dili tinuod. Mura ra sad nagpolitika. I think in any kanang grupo na gyud na ingon ana. So it's important to be very critical, no? Critical thinking good attorney ang gikanahanglan rong mga panahon na. Laging giingon nila nga na uncommon sense. Ambot lang, it used to be common. I don't know what happened. But anyway, mo na siya. So padayon lang tasad sa paningkamot no nga
kanang di ta mahadlok mo tingog kung dunay angay sa wayon, di pud ta mahadlok nga musimang kung dili ni mao ang linya nga gigdana sa ato ang grupo, atong partido, di sa ta mahadlok kay ang atong loyalty supposedly sa mga Pilipino. Nya, Una tayo oras, ti padangat ang giandam ni Tatay Dodong, ano yung pulong o kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Unya mingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan o misunod kami kanimo. Unsay among mapabot. Kini atong mabasa diha sa Mateo 19:27. Igsoon, unsa may nahimo nimong sakripisyo sa kinabuhi tungod sa imong pagtuon ni Hesus. Bisan sa atong pagkamakasasala, kita nakahimo og sakripisyo sa ginagmay o dinaggo ng mga pamagi. Pananglit, may usa ka butang nga imong paborito apan imong gihatag sa nagkinanglan nini. Dili ba kini usa ka sakripisyo? May mga tao nga buutan kayo ngadto sa mga pobre ug manggihatagon kayo sa uban. Kini usab usa ka matang nga sakripisyo. Ang mga ginikanan naghimog dako kayo sakripisyo alang sa ilang mga anak. Ingon man, may mga anak usab nga nagsakripisyo sa pagatiman sa ilang masakiton nga ginikanan. Ang tubag sa pangutana ni Pedro ngadto kang Hesus, kung noon siya atong mapaabot sa mga sakripisyo nga atong nabuhat, mao kini. Diya sa Galatia 6:9 nagingon, busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kay kung magpadayon kita, muabot ang panahon nga makani kita sa mga bunga nini. Maigsoon, o kini ang pulong nga maghatag og giyak kanato nini karong adlaw. Magampo kita sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Nang itong Amahan, salamat kay imo kaming gitudloan nining maong kamaturan bahin sa pagsakripisyo. Dili sayon ang paghimo nini ug mabuhat lang namo kini pinagi sa imong grasya. Ang pagayon kanimo nga ihatag nimo kanamo kanang imong grasya. Amen. Sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwag sa dalan ko. Pulong ang kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos sa itong tulumanon. Dagang salamat sa Philippine Airlines. thank you Archbishop Alberto Uy, Nanay Diana Limchua ug Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabart, mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, Miss Mabel, Miss Joanne. Sir Robert, Miss Inday, Sir Matmat, Miss Mabel ug Miss Joanne. Oh. Sir Michael. Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond ug Sir Ferdy. Salamat. Salamat sa iyong pabakig-uban. Ako si Malu Inokanda Tabar. Si Attorney John Destacamento. See you tomorrow sa programang Hello Cebu, Maayong Buntag, Pinoy. God bless us all. Hello Cebu, maayong buntag, yaksunta ang kahayag nga nagsuti. Usa ka pagtuo